ang anak sa tao. Ayaw kamo kaibulong kay muabot ang panahon nga ang tanan nga patay makadungog sa iyang tingog og manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan mabanaw og mabuhi sa dayon. O katong daotag binuhatan mabanaw apan silutan. Kinsa ning anak nga gisgutan nga gitagag katungod nga muhukom mao si Kristo. Siya ang gitawag og the Son of God and the Son of Man. 100% human, 100% God. Si Jesus nagpakatao aron nga siya mahimong halad sa imong sala. Siya ang gitawag ransom sa atong sala. Hindi man mamatay ang Dios. Muna nga si Kristo nahimo siyang embodiment sa Godhead. Siya ang nahimong tupa. Amen? Siyang nagsakripisyo aron mabayran ang atong mga sala. Muna nga si Kristo mihural dito sa cross. Og mingon siya, it is finished. Gibayran ang atong sala. Roma 10 verse 4, nga si Kristo mo'y nagtuman sa tibok balaod, aron kita makabaton siyang pagkamatarong. Ang good news lang karon kay si Kristo wa nagpabiling patay. After 3 days siya namatay, nabanaw og buhi sa walay katapusan. Amen. Og nagsaad siyang mubalik. So si Kristo makaigsunan, siya'y nagtugyan siyang kinabuhi para nimo. Kay gilukat kanya, gibayran kanya, kay gusto ni Kristo nga dili ta malaglag aron makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Amen. Kay kung naa si Kristo nato makaigsunan, mo nay assurance nato. Kita wa man tay paglaom kay sinners man ta. Kusadang si Kristo naa nimo, mao nay ultimate nimo nga assurance. Tungod na ni Kristo dili tungod nimo. Amen. Sa John chapter 1 verse beginning verse 11, nga ang midawat kaniya gitagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. Amen. Muna nga si Kristo ato gyud siyang angkunon nga atong manluluwas. Aron nga mahimo kang anak. Muna si Jesus gitawag sa Son of God. So ikaw di man ka mahimong anak sa Ginoo kay sinners man ta. Apan tungod ni Kristo nga imong gidawat, you are also considered as a son of God. Amen. Tungod na ni Kristo. Amen. So kung anak ka sa Dios, maunay ultimate nimong assurance nga dadon ka siyang paraiso. Yes. Kay anak man ka. So kung anak ka, will privilege ka. Palangga ka sa man, kinsa bagoy amahan nga di niya palangga ang anak. Kita maginikanan man kita, usay mingon man kita kung magsakit na atong anak, mingon ang amahan ug inahan nga, sus kung pwede pa lang mabali na imong sakit na ko nak. Nanuman ki palangga kay nimo, imong anak. Muna sama sa Dios, gusto sa Dios nga ikaw tagaan sa tanang pribileyo. Kay palangga kay tang tanan sa Ginoo. Manang gusto sa Ginoo mahimo kang anak. Amen? Pastor, ang tanan ba anak sa Dios? Well, sa Bible, sa creation, gitawag ta og binuhat. Amen? Amen. Pasadya makaigsunan nga miabot na si Kristo, gusto sa Ginoo dili lang kay binuhat, gusto gyud nga mahimo kang anak. Kano sa man ta mahimong anak, sadyang si Kristo imong gidawat nga kinasing-kasing. Amen. Dili lang kay binuhat, gusto pa gyud sa Ginoo nga mahimo kang anak. Kinadto binuhat ta sama sa panagway sa Dios sa Genesis chapter 2. Amen? Binuhat ta sama siyang hulagway. Og sa diya nga gibuhat na ta sa Ginoo sama siyang panagway, na corrupted man ang tao, miabot mang sala. Roma 5:12, misulod ang sala gumikan sa atong unang ginikanan, og ang sala nagdalag kamatayon, og tungod ana ang sala mikuyanap sa tibuok kalibutan, kay ang tanan nakasala man. So sa atong pagkabinuhat, corrupted ta, meaning nakasala ta, nahilayo ta sa Ginoo. Karon sa may gibuhat sa Ginoo, gusto sa Ginoo ma-reconcile ta pagbalik. Mabalik ta sa asang pagi tungod ni Kristo. Ya karon sa diyang mabalik ta sa Ginoo, dili lang kay ang gusto sa Ginoo mahimo kang binuhat ng gapon, gusto na gyud sa Ginoo mahimo kang anak. Amen. Kay papuy-on kaniya sa iyang gingharian. Muna yun si Kristo, ako ang dalan kinabuyog kang kamaturan, way makatusamahan sa langit, gawas lamang kanako. Unsaon pag atong langit, simple lang. Siguraduha karon nga buhi pa ka nga naa kay relasyon ni Kristo. Amen. Amen? Dili ni magmatter bisag unsa tong reliyon. Padayon diya sa imong reliyon, importante lang na kay tinuod nga relasyon ni Kristo. Usa ra may manluluwas. Daghang reliyon pero usa ra manluluwas. Amen. Amen? Ako bisang asa naman kung mag-mission say gipatikos kog maayo kay mangabig kuno ko kalag kung mangabig ko kalag focus ra ko sa simbahan. Abot man ikong laing nasod mag-mission kay ang akong advokasya mawali lang nako ang gugma sa Ginoo inap na naalang nako. Amen. Aron ang tawo maghinulsol. Amen. Kaya ang makaluwas nato dili lang man kay imong reliyon.
Ang makaluwas nato si Kristo. Nindot man ay reliyon. Kay diha man ta ma-disciple, diha man ta mag-fellowship, diha man ta magsimba, pero unsa may pulos sa atong reliyon or simbahan kung wa kay saktong relasyon sa Ginoo. Ang tinuod nga relasyon sa Ginoo, makita ni sa physical nga relasyon sa imong isig ka tawo. Amen. Amen. Nga na kay relasyon sa Ginoo, wa kay gipangdungtan nga tao, wa kay gikalikbutan nga tao. Wala kay gipang api nga mga tao. Kaya yun ang Bible, the greatest commandments, love the Lord as you love yourself, love your neighbor as you love yourself. Muna the greatest commandments. Gisum up ang entire law ni Moses by a single word, which is the word love. Kaya kung na kay love, magkat-on naman ka sa pagigugma, bisan sa mga tao na di ganahan nimo. Amen. Imo man na silang iyampo, Ginoo, panalanginin niya akong mga silingan. Panalanginin niya akong mga kaaway. Amen. So makaigsunan nini nga kagabion manghinaot ko nga natay na substance ang pulong. Unsay atong gibasa, unsay giingon diri sa John, ambot ang panahon makadungog ta sa last trumpet diya sa kapanganuran. In ang Bible, og makadungog ang tanang patay nga nagtuo kang Kristo. Mabanhaw sila og makabaton og kinabuhing dayon katong naay maayong binuhatan. Katong daotag binuhatan mabanhaw di gyapon. Pero yun ang Bible, apan sila silutan. So, nining kagabion, ang akong challenge alang kanato, mao ning panahon nga mudangop tas Ginoo.